Ano? Nita. Kaandot sa bation kun kita magkatigom sa higayong magkahiusa kita pag sa ulog sa makaron. Walay tupungang kalipay sa panalangin ug grasya mag-inam ditay magambahan sa panaw sa pagtuo uban ang santo ninyo. Bisan pag nagkalain-laing dapit ang atong gigikanan, ania kita nagkatigom sa susamarang katuyuan. Ako, ikaw, kitang tanan nakighiusan ning kasaulugan. Pagpangalyupog, pagpasalamat sa batang gamhanan. Dali na maghiusata sa kasadyan ining takna. Mag-awit kitag himayag pagdayig sa tumang kadasig. Dali na sa ulugon ta kining talag sa higayon. Himayag pagdaig atong awiton ihalad ta karon. Sa atong pagpamauli sa tagsa-tagsa nato kadapit, ang nasinati tanga kalipay pagtuo ato nga ipaambit. Isangyaw sa katawhan ang balita sa kaluwasan, magambahan sa panaw sa pagtuo uban ang santo ninyo. Dali na maghiusata sa kasadyan ining takna. Mag-awit kitag himayag pagdayig sa tumang kadasig. Dali na sa ulugon ta kining talag sa higayon. Himayag pagdaig atong awiton ihalad ta karon. Dali na maghiusata sa kasadyan ining takna. Mag-awit kitag himayag pagdayig sa tumang kadasig.